Si ate mo no. Atik-atik na si ate. Ay, padidi pa ko niya sugtan ng uyab-uyab. Mani mo nag-uyab di siya. Ya, uyab. Kani. Ha, sumbong ka sa kong, sumbong kang papa. Ha, sakpan si ate, sumbong kang papa. Kani kay parihar mo guys, dali kay mo lumpungon. Ka. Oh, Pakaibaw baka. Sama. Na ako'y good news and bad news. Ano sa good news ug bad news? Puya na yung balitaan ang good news, bad news. What? Jesus, piday. Paminaw saan ako good. Asa man ka gusto mag-una? Sa good news o sa bad news? Ikaw nak ba? Kamo ba? Wa jud mo yung mga kuan sa inyong ginikanan ay? Mga babae mong buhat adto mo balay sige pasapa sa manguling ko. Manguling. Oh, ya siguro manguling na gitro ka na eh. Kaning sundangak, di na ni sa kahoy nimo madukdok niya. Ano naman? Anhin na nato madukdok sa mga minions. Kaila kag minions ha? Unsay minion? Wa ta kasabutan ng mimi, hindi makinis English unsa mo. Ipa-eskwela ta mo aron magamit sa inyong pagkuan. Ah, sige, sige. Di ka Bisayan makinis ako. English. Ah, sige, bisayan ako. Mga unan. Mano? Mano man? Wa. Kita ko ni ate og yang uyab na pa. Kuy kuyog sa agis na din na. Wa ka kita. Nitsugas! Uyab! Nagsige kog panguling, nagsige kog panguling. Unya ka mo ka nag-iring-iring na di mo. Hay man ron. Wa ko labot ay apil-apilon ko nimo oy. Oo lagi. Imong ate. Hay man ron. Ah, nindot kani. Na dito pa. Hay man ron. Na paduan sila dito. Tao din to hana. Karon lang kamo ang aka. Imo din ni itong kuan ni iri-iri akong anak ha. Gago ta jud ko nimo. Bayhana ka. Di ka gid Manila ka di. Wa kini kikortang na da. Karon ngari ka sa tuwa. Pag-aw ka nako, ha? Imo din ning dating putot kinda ko. Karon lang ka. Aka nimo eh. Dugay ka na gud taga uyab gid. Wa pa jud ko katilaw nimo jud. Oh. O ka hawak nimo, bisag hawak na lang. Mahal mo ba talaga ako? Siyempre na, unsa na maabot mo gud sa bukid kung di pati ka mahal. Wala ka ba ibang jowa? Baka naman pinagluloko lang ako. Ay pagtuo na story papa nimo gud, di ka mo uyab. Dako na gud ka. Ayaw pa naman ni papa may uyab-uyab Kana po ako. nimong imahod ba ihilabtanon kay kung rasyon. Ang kakubi bisag kadiyot lang. Sige, at wala naman nakakakita sa atin. Tayong dalawa lang naman dito eh. Ikaw kuno una hawak, ako sunod. Para makatilaw ba gumag, gihawak ko kuno ko. Ako mo hawak ko nimo. Ha? Oh, sige. Papa, kiss ka sa akin, pero kung kiss ka. Piyong ko daan? Oo naman. Anong piyong man ko? Siyempre. Para ano, maganda yung gagawin. Sige, sige, sige. Baho, imong wa ka nagpras day. Kay kayo, antod mo kibaho. Antod ikaw! Antod! Akong anak isiyan nimo ni tawag putot ka. Putot ka ako. Abot ni akong anak ni putot. Ayaw dagan. Uling mo ta ka. Uling mo ta ka. Uling mo ta ka.